Maayong hapon sa tanan. Usahay, lisod nato ang pagtuo sa usa ka panghitabo pag wala kitay makita nga igong ebidensya. Dali nato ang pagtuo sa usa ka panghitabo kung aduna kitay makaplagan nga pruweba o ebidensya. Unsa makining maanindot nga panghitabo nga atong giselebrar o atong nasaksihan. Kini ang atong Ginoo nga nagpasakit siyang kaugalingon, namatay, apan nabanhaw, nabuhi pagbalik. Siguro makapangutana ta, tinuod ba ni o dili? Unsa man ang atong pruweba? Unsa man ang gitawag natong ebidensya nga diin makapakonvince ka nato nga tinuod gayod nga nabanhaw ang atong Ginoo. Kay lagi usahay lisod nato ang pagtuo sa usa ka panghitabo pag wala kitay makita nga igong ebidensya o pruweba. Tinuod ba gayod nga nabanhaw ang atong Ginoo? Ang usa sa mga pruweba mao gayod ang iyang pagpakita. Nagpakita siya sa mga tinun-an, dili lang sa kas-ang higayon, di lang sa ikaduha nga higayon, dili lang sa ikatulo ka higayon, ug ngani diha sa Ebanghelyo mao kini ang ikaupat na nga pagpakita na Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Nalapas na, ikaupat na nga higayon nga nagpakita siya sa iyang mga tinun-an, apil na ang mga babay. Kung tungtanaw nato sa nanglabay nga Ebanghelyo karon nga semana. Ug diha sa tong Ebanghelyo karon mga igsuon, adunay gibuhat sa Hesus nga makahatag usab kanato og duga nga pagtuo nga tinuod gayud siya nga nabanhaw. Tinuod gayud siya nga nabanhaw. O kini ang giistorya diha sa tong Ebanghelyo karon, niingon siya, doon na ba kamoy makaon dinhi o gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda o gidawat kini ni Hesus o gikaon sa ilang atubangan. Kanang pagkaon. Kini nga gisgutan dinha sa usa ka perikope diha sa tong Ebanghelyo ako lang gibasa, dili kini layo diha sa mga panahon nga nagwali sa Hesus. Kung tan-aw nato diha sa Gospel ni Marcos chapter 5 verses 41 to 43, mao kini ang istorya nga giayon ni Hesus ang anak ni Jairus. Si Jairus niadto na Hesus kay gusto niya nga ayuhon niya ang iyang anak nga anaa sa sakit. Umoto niadto siya ni Hesus ug si Hesus niuban kaniya. Ug siyang pag-uban, diha pa lang siya sa dalan padlong sa balay ni Jairus, nanay ni tagbo nga namatay na ang iyang anak. Ug didto ni padayon gihapon sa Hesus pag-adto o pag-abot ni Hesus sa mao nga balay, naanay sila nabatian nga naghilak na ang mga tao tungod kay ang anak ni Jairus nga gusto unta ipaayo ayuhon ni Hesus namatay naman. Pero gihapon nagpadala sa Hesus ni sulod apil ang iyang amahan anak sa ginikanan sa bata ug apil ang duha ka apostoles na Hesus ni sulod sa maong kwarta ug didto ningon sa talita kum, inday bangon. Mao to nga nibalik ang kinabuhi sa mao nga anak ni Jairus. Nabuhi siya pagbalik. Mao tong nahibulong kay ang mga tao. Ug diha nahilakaw ang bata ug giingnan ni Hesus tagai siya pagkaon. Ug diha usab sa Ebanghelyo karon gahisot usab kini nga sa Hesus nangayo og pagkaon ug gikaon niya. Ngano man kay ang pagkaon mga igsuon nagsimbolo man kini o nagpasabot man kini og kinabuhi. Kay ang patay di man mukaon, ang tao nga naay kinabuhi nga mao'y nikaon. Ug mo ni ang gibuhat ni Hesus atubangan sa iyang mga tinun-an, wa lang siya nagpakita kundi nikaon pagayod siya. Nagpasabot nga tinuod gayod nga nabanhaw ang atong Ginoo. Unsa may mensahe ni aning diha sa atong kinabuhi? Kini untang atong pagtuo magdala unta kini kanato sa pagkaebidensya
Say nanginahanglan man tag ebidensya para motuo ta karon giingnan ta nga tinuod gayod nga nabanhaw ang atong Ginoo ug gitaon ta mamahimong ebidensya. Ang atong kinabuhi unta mamahimong ebidensya o pruweba nga atong Ginoo tinuod gayod nga nabanhaw. Sa unsa nga pamaagi? Balik ta sa una nga pagbasa diha sa pagwali ni San Pedro, diha sa una nga pagbasa, ang tinuod di ay nga pagkaebidensya sa iya pang giistorya diha sa una nga pagbasa kanang biyaan nato atong dautan nga binuhatan. Nagpasabot nga biyaan nato ang atong mga sala. So muni ang gusto sa Ginoo nga karon nakabati kita nga ang Ginoo gayod tinuod nga nabanhaw o kiniuntang mensahe nga ang tinuod ngayon nga nabanhaw ang atong Ginoo kiniunta magdala kanato nga atong kinabuhi, ang atong mga istorya, ang atong mga linihukan, ang atong mga kinaiya kiniunta magdala kanato nga kita nahimong ebidensya diha o pruweba diha sa atong Ginoo nga tinuod gayod nga nabanhaw. Ug ang una natong buhaton mao gayod nga biyaan ang sala, biyaan ang pagpakasala aron kita mahimong tinuod nga pruweba o ebidensya nga tinuod gayod